Good morning. Good morning mga ma'am sir. Ubanin na po ko ninyo mga ma'am sir. Mamasaw mi sa akong palalab mga ma'am sir. Kagahapon ako rin namasaw. Kay ulan. Kaya nagpasilong. Ako rin namasaw. Naranit akong palalab ay. Yan ang gipasirita nga tong baboy. Ay. Tangkang na nga lansangan dira. Ano lang tanin nyo gibutang nga giyon na labo. Imo na lang tang gipantay kay ngano. Mura silang magduko. Batay! Kuya! Batay! Nakatangtangon kadina oh. Akuan. Nakatangtangon. Tangtang.
Lab? Ha? Paano na ito ano? Mana na na, uy.